ikabalos ko pagpasalamat. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pagkawit, ikabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko nimo. Isa ko ba mga unos o balot apan ng ilaso, wama ko puso. Tunong ko bagyo sa kinabuhi ko, ito mahalong pinakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang pagluso ikabalos ko pagpasalamat. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pagawit, ikabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko nimo. Ikabalos ko pagpasalamat. Ikabalos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdahig, ikabalos ko nimo Ginoo. Jesus lamang ang tuntong pahanding, pagbantay sa tanang panahon, kaya ang pagsulay ikaw gusto ko kanan, apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios Ginoon ang una, imo siyang bahandi, kaya ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nagmugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong mo kinabuhi ko, mag-atod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikot ko sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Payong hapon ka natin ka ng mga isa na atong oras, lalo na 48 sa kahapon. Medyo maulanan din ang panahon, tanong na yan nagsilang ulan mga eksyon na medyo kusog sa panghangin. Timing din tayo mas eksyonan na kaangandawa dito may sa Basay, alam sa pagkabako FM Radio sa 95.9. Ako na sayo may mga eksyon sa kauban sa atong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Masaya ang mga kamagkausanan. Ako yung tamang-kaigsunan aron sa pagkamak sa FM Radio. Muna natin pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon nga iyang ihatag ka nato igsuon. Mag-ampo sa tamang igsuon ato sa ating hanigan sa mga pag-ampo. Mayang hapon ka natong tanan, ining kaulanon nga panahon. Kanya way klase ang mga eskwelahan tungod kay kusugid ang ulan o niya doon po yung mga paghangin-hangin. Nasa diha mga kaigsunan ko sa Ginoo nga while ta nagsikay-sikay sa ato ang pagpanguma,
nananong ta diri nga saging sa unsa maigsoon nagdulay naglipyo anya video tugnaw nang yun kayo maigsoon mo nang undang naging lamang sa ako nga pag lingaw-lingaw sa maong panglimpyo igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Patrick. Ano na sa imensahe mga kaigsunan. Tingali na ko mga kauban na wala na ko maka-communicate o mga kaigsunan. Tungkol po sa ato nga obligasyon. Itong Martes may igsoon doon ay gitawag o eleksyon sa mga ginikanan sa mao nga official sa PTA President. Kanya wala gina mga kaigsunan. Duha na po atong obligasyon na tamay PTA President sa senior high o sa junior o niya sa elementary sa kita sa igihimo. Unang pasigaw na lamang tamay igsoon. Mientras doon na pa'y buhok ni akong ulo, ako lang yun ang dawat ang tanang obligasyon tutom sa atong makaya o mapas sa atong schedule mga kaigsunan. Munang kapong ang dawa, ibati, kimikakapoy tungkol kay nagpinaspasay may o trabaho sa FM radio hangtod pagkagabi anaapod diri may igsoon alas may binas gabi pagsak yung may mga kaigsunan sa kakapoy pero tugad bidabloring nakaambit ang mensahe kaniha ulo ato tong tiwason o niya ato ratong aeropress tungkol man naka-live kiniha tungkol wala pa man ka uli ang atong general station manager nga si Reverend Kem Ryan Makasay kanya sa ilang pagitan maigsoon matingali mga alas 6 to kapin and then ang kamot putag inagmay mga kaigsunan din sa atong kaumahan ana lang ko di-enjoy lang ko ang atong kinabuhi diya sa mga buhaton din sa kabukiran tungkol kinahanglan sa tao maningkamot mga kaigsunan pag-ambot mo igsoon ato kininghanigan diya sa mga pagkapo kinatong mga buhaton live man ta karon mga kaigsunan tungkol kay doon na may wifi connection bisan pa man sa ulan nga bitutok na gid maigsoon ato magibati ulo mga kaigsunan nanam nato ang paggamit sa panahon ug oras kung higayon naigingon mga kaigsunan ang diya sa panultihon ang taong tapulan hadlok man ang mogawas labi nag nating ulan kay kapoy ng pagdaro o niya matupad diya mga kaigsunan basig na iyon nga nagatanggis kadalanan mga daghan rason ni mga tapulan igsoon kapoy luya daghang rason daghang inugan mao na yung mahayan ang Ginoo mga kaigsunan nganong walay makaon nganong walay mapalungag nanas tao igsoon andam ang Ginoo mapanalangin although tagagawasan salamat tas Ginoo maigsuon nga doon na patay kusog doon na patay kininhawa kaya gihatag ka nato na nato igsoon ang paggamit sa panahon dapat kabalotang mo manage kabalotang mo bahig ini ay kung dili na kapalo mo bahig mo igsoon magsigira po tatunag yakap ng ato ang balay magamit tayo ng bundar o matanom mga kaigsunan bisa na lamang po tang gabi bisa na lamang po sa dahon nga dalay mga igsoon aron adunay mapaabot kining tao mga kaigsunan may nga di makonvinos magunang yota o pastor o di magita ka pamagi mga kaigsunan nga atong matagan o kanarong ibitay-bitay mga igsoon daghan malagi kunod ng mga mote nga isulod at masitira mga kaigsunan o nalagin mo sa tao o labaw sa tanan atong pagpanikabot pubanan po nato pagpangalagad sa Ginoo pag-ambot ang mga igsoon magpagunit ang kanunas Ginoo hindi mabungaon na panahon labi na sa ato ang sitwasyon nga nagulan o niya atong pasalamatan ng Ginoo sa mga panahon ngayang ihatag na nato labi na ni mga adlaw adlaw sa akong ugangan si Papa Oswald happy birthday sa ako ang ugangan mula nga tinali nining hapon may igsoon doon na matumba ning sunoy mga kaigsunan labi na kay video ka ulan-ulan kaparisan konektanglat mga igsoon salamat sa Ginoo mag-abot na mga igsoon labing kamanan o sinimbahon ka nga Diyos salamat o God sa imong pakikuban ka na mo salamat o Diyos sa imong pagunit sa matapusan na mo ka mga pamilya
Labaw sa tanan ni mao nga dapat amahan. Padayon ka ng proteksyon, padayon ka nagbantay ka namo. Kahapong adlaw naghatag ka namo kalampusan kadaugan. Kung naghatag namo kagawasan o palikon, imong ipagamit ka namo aron humano siya ang FM radio sa mao nga dapat sa Basayamahan. Salamat o Diyos sa imong alagad. Pastor Tim Ryan makasaol sa ilang pag-travel paingon sa mga dapit sa ilang pagpauli sa ilang kasakag sa mga Pinoy-anan. Ikaw makagun sa ilang kinabuhi kung magunag mag-ulay sa ilang pag-travel. Tapos sa tanan ni mga dapit, tibok na kong panimalay sa ako ang mga anak sa kong ugangan o Diyos. Nanini mga adlaw, mo'y adlaw kayo niyang kasumaran sa mga panahon na imong ipiyal kaniya amahan. Patagi pa sa dugang mga panahon, kinabuhi, dini sa silong sa langit, aron sa pag-servisyo sa imong mga bulhador ngayong isamon ka na mo. Sa naman o Diyos, akong kapikas kinabuhi nga nakakaroon sa Saudi Arabia. Ikaw o Diyos, mag-amping siyang kinabuhi. Panalangin ni, isang naman o Diyos, ang iyang pagpanarbaho, ng kalikon kadasig, imong pasinati kaniya. Labaw sa kanan, hindi maawadapat amahan. Mapadayon kang nagatabon ang imong hamili na dugo. Padayon o Diyos magasilyo ang imong hamili na dugo amahan. Tanan na mong kaigsunan ini sa balot, dapit sa Pilipigan, hidid by Pastora April may akabturan. Ikaw Diyos magapanalangin sa iyang pamilya. Sa paman sa tanan ng mga turan, pamilya, mga akab, pamilya. Sa tanan ng mga paneryo, pamilya. Sa tanan ng mga dahil pamilya. Bisan paman sa mga murang pamilya, visitasyon pamilya. Bisan paman sa mga paneryo, pamilya ang ano. O sa tanan ng mga babor, pamilya, o mga lagomero, pamilya. Salamat po Diyos sa imong pagkamaayo, kanunay sa mga kinabuhi. Itap na ulapit sa kahapon ng Lord, yung lihat at kanamo. Hindi maulanon nga panahon, apang naging grasyo kaloy, padayon ka, nagatiman ka namo. Isa pa man sa presyo ng dinis sa balot, dapit sa kampi o Diyos sa pamilya ni Brother Mario Ilwig, Sister Rosalyn, o sa ilang mga anak. Sa tanan nga naminaw sa Saint Etienne of Jesus. Ikaw mag-bless, bisan pa man sa nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa lain mga nasod. Panalangin ni o buniti ang among kinabuhi, bisan pa man sa among General Station Manager, bisan pa man sa among Station Manager, Pastor Gideon Candelario, nasa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Bisan pa man o Diyos sa 101.3, sa maong FM radio, sa maong dapit amahan, padayon ka, mag-supply sa ilang mga panginahan, labaw sa tanan nini maong dapit. Salamat o Diyos sa imong pagbantay kanunay niniing adlaw na Huwebes o Diyos ninipit sa 12 sa mga September na ikaw Diyos nakabukok o nag-amping kanunay sa mga kinabuhi. Nabuni kanunay sa imong hamiling adugo. Tabuni kanunay sa imong mga gamhanang mga pako ang among mga kinabuhi. Diya sa imong mga landong o Diyos kami magapasiwag kanunay sa imong pagkamayo. Sa paman o Diyos sa mga katawhan nga na mga problema. Sa paman sa mga katawhan nga na akaroy balatian o Diyos. Ikaw mag-aikap silang kinabuhiaman ng kadaugan kung ito nga kayo manarigad ka ni mga mga nabilamang simubog ka ng personal na mga manluluwas sa tanan mag-aikap. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Once again, may hapon ka natong tanan mga kaigsunan, medyo mabugnaon gud ang panahon ngayang gihatag ka nato manang atong tiwason tong ato nga natunan kaniha. Wala lagi to nato matiwas tungod kay nag-agad ko sa oras kung kaya doon ako tayo bisita gikan kayo sa ato ang operasyon kahapon may soon sa pagkamakog FM radio diya sa Pasay kanya doon naman ko'y kakulian na binakog mabalik sa Pastor Kim dito sa maong dapit sa Pasay. Although magkaigsunan iligod ko kakuyog ang importante nagkatabang ta sa pag-agama sa maong FM radio. Unang ato pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamayo kaya nihatag ka nato igsoon. Ang atong topic kaniha ato itong tiwason aron ato gyud nga masabtan kung unsay pinaka-importante sa pulo nga needs. Ang pulo nga panginahanglan maigsuon mo nibugat sa tawo sa kalibutan. Ay mauni makahatag o kabalda na ikaw o ako mabalaka. Sa pagkaon, iksoon, mauni gikahadlokan sa kadaghanan.
Apan naghang mga pangutana, nganong ang tao kulang masag pagkaon. Tingali, nasab sa tao ang desisyon, nganong wapo sa ikanon. Tingali mo ekson, kapoy ng trabaho, kapoy mo sakripisyo, kapoy mo hago, kapoy mo kugi, dagang rason. Mana, labi ng inaron ting ulan, na magsigir yung taktikongkong na natong balay. May imbis karon mo iting tanong saging unsa pa diha nga angay nga mabuhi. Di mabuhi magyod kay ting ulan na. O mga natin kong kapuya, pastor, ay tugnaw kayo, watahon man ang tugnaw. Walang wako tayo mahimo anak maigsoon, kitugnaw masag. Wala na, ikaw o ako magkagsunan, gihatago ko tang kagawasan. Dili, magkahatama, kuya panlias, katugnaw maigsoon. Kumating init sa, magulbol sa, piting inita sa libaon unay. Kanus ako manimulan, mag-ulan bitaw, magsige sa magulbol, wag di anuhan yung tawag sa. May hapon ka natong tanan sa tanan nga naka-open na karon sa inyong FM radio nga nakapalibot din sa Sen FM 95.3 sa dayag sa inyong mga radio sets. Mapadayon ito pasalamatan ang Ginoo ni ining tanan tungod kay maayo bisa kanunay ka nato. Matapos sa mensahe, maayo pa. Ang tao ra gid maison dili mo maayo. Daghang rason, daghang balibad, daghang hinungdan mga kaigsunan, hinungdan ang Dios di isab mapanalangin sa mga tao. Except sa mga tao matinudaan o seryoso mga laban sa buhay nato ng Diyos. Ato na ning masahon, Exoon. Ato orang i-review mga kaisunan, gani ha? Diha sa Isayas. Nakuto pa man ta sa sinulat sa mga Juan mga Igsoon. Atong basahon ang Isayas kapitulo 58 versikulo 11. Ingon diri sa Isayas mga kaigsuonan, ang ato nga topic, ang ato nga tema mga kaigsuonan don, worry all needs. Di kinahanglan madili ta ma-worry sa tanan natong panginahanglan. Maura magunay bukat nga rason sa tao aron atong masabtan, aron atong masayran, atong basahon ang kasulatan. Kung hindi nato basahon ang kasulatan, magsige na matapaminaw sa atong silingan. Magsige na matapaminaw sa uban. Kung kanos among tungha ning panalangin o pagkaon mga kaisuran sa ato ang panudlanan. Ingon ang Isayas, atong ni basahon ha. Ingon ang Isayas na amoy Biblia diha. Kapitulo 58, versikulo 11, nangusog ng ulan mga Igsoon, napay hangin pagkapit. Ingon diri tutulan ko kamo, kanunay o tagbahon sa maayong butang. Wow! Kinsay mo tutol? Ang Diyos nagsaad sa tao. Doon ay problema sa balatian, doon ay problema sa kadubot. Mahimo ta mga kaigsunan nga ma-reject kung ano man. Mahimo tang pinaspasan. Ikatapusan na lamang tang desisyon. May ingon na lamang, hala, atuan ninyo si pastor, manalamag magpagbagon punta na sa ospital tanan. Tuan na standby. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rochelle Baba Singgit from Maynila. May hapon kaninyong tanan ya. Magandang hapon po sa inyo ang lahat dyan sa taga Kamaynilaan. Anong kalagayan dyan sa Maynila? Nandito po sa ating lugar, sa ato ang lugar din sa Negros, sa Sigig Ulan-Uwan oy. Murag ning baha, murag maglamakan kita anig dayon na iso. Ingon dire, tutulan ko kamo kanunay ug tagbahon sa maayong butang. Wow, mga maayong butang. Tanan mga butang magsumaayo mangkot. Pero mahimo ng dautan kung dili nimo ayo ang paggamit. Bisag cellphone mahimo pang ng dautan. TV mahimo ng dautan. Tanan mahimo din ng dautan kung dili nimo ayo ang paggamit.
Pero ayaw na nimo paggamit na ba sa tanan, paggamit para si Mayas Ginoo, mamahimo man ang dautan. Tao ay mahimong dautan. Dili man ka gamit, dili man kabalon mahimo, dili man kahimo paggamit sa mga butang nilipiyal sa Ginoo. Ingon diri, og hatagan kabaskog sa lawas. Wow! Dili lamang sa mga butang ihatag sa Ginoo, mga maayong butang kabaskog pagod sa lawas. Nabi na inaron mga igsoon magsigir ang ulan-ulan. Tugnaw kaya pastor ay kala sa kape nya magsige po inom kape makordaman man sa mga igsoon manervyos man sa anak yun ang mga igsoon kaya mauna man ato ang papel sa kalibutan. Ingon diri, mahisama unya kamo sa tanaman. Wow! Sa tanaman nga kanunay gitubigan og sa tubod nga dili galod nga ubas. Wow! Grabe sa. Kasi ingon mahisama unya kamo. It meaning to say, di pag yun ay mahitabo sa tao. Kaya ingon man ang Biblia, mahisama unya kamo. Ingon naman, hindi ka mo trabaho, di ka mo kugin, di ka mo sakripisyo, di ka mo antos, di ka mo pailog. Mahisama ka hata sa tubod. Dili ay, magsigil at panghuyab na natong abuhan. Amen ba? Mahisama unya kamo sa tanaman na kanunay ang gitubikan. Ya malabaan po tubig pastor. Musaman, malumos masab. Diba? Malumos mansab sa mga butang kung sigig tubigan. Naghanag butang, naghanag kwarta, naghanag kagtagan. Sa laag dire, sa laag dito, atyo dito, matupas na kabujol. Wa na. Ang paras Ginoo, murag na lintang, pagkapurdo, balik simbahan. Ampo, mala na kaayo may soon. Daghanang rason. Ano man, napakis. Mahaya na lamang ang Diyos. Ingon diri, mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan. Wow! Sulay ko kuno ng inyong tanom bias bilis-bisan o bili na ninyo bilis-bisan buhi pa na. Di ba mo kaging na may soon bisag mag-ulan pa. Basta katong dili plastic. Pero katong tanaman nga plastic, ay bisa gulay ulan-ulan ngayon so, sige ragyo ng galunhaw ng tubig, tubig naman. Kanang iyang dahon, mura ka na pang baligya diya mga kaigsunan ko sa Ginoo, mga dunay mga filtre, kung sa panadiya sa mga nakalaing-lain nga mga departamento nga imo makita, mamalit na laman og mga plastic para dekorasyon sa simbahan, para sa dekorasyon sa mga kasal, mga okasyon mga kaigsunan nga mga espesyal okasyon. Usahay kining tao mga kaigsunan sigir espesyal okasyon. Ano man, magsigir magkinantahay. Nya dapat ginagmay sa nga tungga-tungga mga kaigsunan ang problema ng mga anak ang sakaha naabay dilungag mga kaigsunan. Una mag-uul ko mga kaigsunan ni nana nga kaugtan. Halos kada adlaw. Una na akong pamalandungan makaisunan kita, ikaw o ako nagpudi, makaingon ka, nabilasan ni mga tawanan, wak tingali gutom. Una, sa kahintang sa kalibutan ay sumpong dugadagan kondisyon, mangawat na lamang, hala, unsa pa diha, manuris na lamang, bisag unsay mauna-una, kay wala na may makub-kub mga iso. Diba? Nga maguna-una tandautan, kaya wala na makaika datong mga kaagsunan para sa imong bisyon. Wala na makaikapalit. Imo-imo na lamang tayo, may pagmanulis na lamang kami. Pero kung ikaw o ako manadlotong kanunay sa Ginoo, pugihan ka, trabahoso ka, wa ka nagpili og trabaho, dili ka haka panalingin na sa Ginoo, panalangin ka sa Ginoo. Labaw sa tanan kung imong ihatag sa para sa Ginoo, siro po kaayo. Mo ingon po, ay, sa pastor biya, hatag pataana, tayo sa anak, hindi naman na, natanaw na.
kaya panalanginan, Ginoo. Review Sa po kayo kayong lahat, pwede ba natin pasalamatan ng Diyos? Amen ba? Enjoy. unang mga alagad sa Ginoo nga makasabot, ay mo'y panalanginan sa Ginoo ay. Yeah, come on! Here we go. Come on. Sabayin niyo ako ah. Yeah. Padayon tama ka-aksyonan. Muna inyong kubos na lagad, ako di ko maulaw, bisa ko sa trabaho ah. Bisag eskwelahan pa na, magbunglay ko, magdaro, manilhig ko, di ko na ako na ikaulaw, bisag daghan pag mga estudyante, until now. Ano man? Ano ikaulaw man nato na mga kaisog, dili man na dinautan. May nalamang mga kaigsunan makakontribute sa eskwelahan malimpyo ng tukaran nga usahay gibungot na mga kaigsun. Usahan man, kaya dali mang motobo sa ning ato ang mga sagbot karon. Isan asa ta mahibutang mga kaigsunan ko sa Ginoo. Importante makasabot as pamaagis Ginoo. Di pa na may kaulaw, trabaho. Maulaw ta mga kaigsunan, ay makakita ako ang crush. Masay crush. Ikaw o ako igsoon kung layhan kang moswag sa kinabuhi. Tabuon ka sa tanan ni mong panginahanglan, left and right. Wow! Kung ang imong trabaho left and right, ayaw kung ina. Dili po left and right ang panalangin nga maabot nimo. Siyempre, dili naman usa ang imong communication, dili naman usa ang imong kakubi. Walang tuo masan ang imong kubi, adlaw o gabi, kubi sa. Nya dili day ka maka panalanginas Ginoo labaw sa tanan ang imong gikugi, imo kong gihaom dias pagpangalagad sa Ginoo. Kasagaran na mga tapulanon may son ka naman kung dili ka mo trabaho man. Mga reklamador. Amen ba? Dahil mga kwentador. Tanawa na ba ng mga tapulan sa inyong balay? Pagbantay ragos ang inyong balay ka ng mga tapulanon, kusog ka na mo pagulgul. Dili na kahatagan og trabaho, mayngon ay karon pa man kana dayong uban. Mangunta una kung dili ta tutulan sa maayong dalan sa Ginoo, ang atong tawhanod kinay mao gini masunod bisa kung saon pa. Mao nga si Jesus man kaigsunan diri matasuan gini hanahuman kay wala man to nato madiscuss og maayo. Ang ato nga kahadlokan kini magong pagkaon unsay atong lamyon aron ta dili magotman. Mao nga si Jesus niingon siya, ako ang pan. Ang dili ta kaagpas maingon ta kanang ilang isimba diha, panday na. Kaya niingon man si Jesus, ako ang pan. Natanawa ra na. Kung ingon ang sabton og kana bitang pagsabot bang yano ba? Moingon po ng mga maminaw mga kaisunan nga wadi kaagpas sa mensaheng Ginoo, hala dila ang gisimba kay pan man. Natanawa. Apan si Jesus miingon mismo, ako ang pan. Pero sa diha ang mga tao nga nakasabot, miingon siyang, tagai ko magtutudlo sa pan, aron ako kanang imong pan, kay dili na kulay hang gutomon. Iniingon man si Jesus mga igsoon na, kinsa to makakaon sa pan, dili na gutomon. Iniingon po mga sigurista mga igsoon na, tagai ko pan. Tanawa ra. Inirabang tao magsuon wala gay mula pa wala gay di kay mura wa gay giunuhan munay klaro ekson tagaan ulan pagulbol og magulan tagaan pag init pagulbol sa pag init masabay ihatag nato magsuon tornado kung naapoy linog magsuon daghan sang manimba pagkawala na sa linog magsuon ay naminaw sa simbahan di ba? May nagawin may ison, sige nalamak tayo diha. Aron manglisan ng katilingban mga kaisunan. Ingon sus ko, Ginoo ko. Kinis pastor nag-ampo sa. Ikay, wak matay opsyon mga ison. Walihan ni mo, Ginoo ang batang dautan. Tumanan nilimos kamatuoran, ay di mansab. Ay mo mampuy magbuot. Ilahihan ramang pagwali mga ison, puro rahilot-hilot.
uyun-uyunan mga kaigsunan, bisag dili mao. Walay hatang magkaton na iso, tanawa ra gotong nangutana nga, unsa may akong buhaton magtutudlo. Naroon ako makasulod sa gingharian sa langit. Ingon siya, maunay buhata. Ingon pa siya sa may suon, sikat pa sa akong pagkabata, ako na nang gituman. Eh ang ako ginikanan, nagtudlo na mo sa pagkinabuhi na subay sa balaang kasulatan. Ingon si Jesus, naapag-usay ko lang mo ay, duha mato ka kabutang. Ingon si Jesus, hala sige, ibaligya imong kantangan tanan, ibaligya na hasta imong chapel, hasta imong yuta nga batoon, hala ibaligya, hasta imong bato nga puro na lamang kalabira, hala ibaligya. Ikaduha, ipanghatag sa kabos. Ay hoy abagas dato ay, kahuna-una na magdato nga amo na sinawa maganin akong pasingog niya ihatag rin noos mga kabos. Di ka kapasar iksoon sa kung saan ang makapasar lamang sa pamaagis Ginoo kato lamang mapinawsanon ng kontinto siya kinabuhi ni ining kalibutan na atong basahon ang Juan kay si Jesus may igsoon nagsulti magyo siyang siya mauipan mo na usahay ang tao moingon ay dili din na mas grabe din ang ilang giapuan kay naingon man si Jesus, ako ang pan. Tanawa ra gud. Si Jesus ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Di ta kasabot ani, moingon kita mo igsoon ay lain to na lang gisimba. Kay naingon man si Jesus, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Sa to pa ang gahatag nila kinabuhi katong pan. Ingon nila mo igsoon, sa nakitaan nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanos akaman mahiabot dinhi. Wow, nangutana kani mga interviewer mga kaisonan muna nga doon na tayo ma-encounter mga igsoon dili sa maayo muna yung mga interviewer. Ingon diri si Jesus mintubag, sultian ko kamo, nangita kamo kanako dili tumon. Ay, kapatawasbon ha. Si Jesus mitubag, sultian ko kamo, nangita kamo kanako, dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro. O, tanawa ra gud. Nga akong gihimo kung dili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nangabuso. Naon sa may gisunod-sunod sa mga tao kaniadto, di ba, mga milagro, mga miracles, mga buta dipakita, mga bakol dipatindog, mga paralatiko dilimpyuhan. Ang sa mga paralatiko kanang mga doon ay mga sakit sa pangit, mga paralatiko, mga kaisunan, mga amang dipasulti. Grabe siya. Maunang gisunod-sunod si Jesus ay gusto sila sa kaayuhan. Ingon si Jesus ani, ayaw ka mo paghago alang sa pagkaon nga madaot. Tanawa ra na. Madaot kung dili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kung sa mga pagkaona nga angay nato nga ikinabuhi sab ang mensahe. Kaya kining atong lawas mukaon na manigdukot, mukaon na manigbalanghoy, kalumpang amote, uwang sa padya, isulod diya sa tiyan, basta mabusog. May masab ang tao ay aplan na magod pastor oy. Magsige na mataan ito, doktor-lok aning sala ning patis kung sa pani kanang asin, marang arag na ikalamay pastor, aron mataas ni akong diabetes, natanawa na. Kaya kining tao mga kaigsunan gidid na pag-inog soft drinks, labi na royal, kaya na-admit as doktor, ayay, lamig makain ng royal hinoon, may man nga, ay kas araw bitaw ni, birthday bitaw ron, na birthday maros akong ugangan, ako ang maabtikon nga Papa Oswald, inahan ni Pastora Imagine, na mag-ihaw meron aning takong sunoy, siguro gining latan ng mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kung na inaanari ko ng mga kaigsunan,
na-admit kay nagkasakit o diabetic, ayahay kay kusog mag party igsoon na may birthday na ikasal o unsa pa da celebration pagkakita sa royal ayay pagkatami sa lagi ning royalan ni tas arabataw ni pagkaugma kay naa na po party igsoon royal ra man gyapon na unsaon na suwal bitang diabetic suwal sa ang gitawag og kanang kidney kay musuwal maguna mga kaigsunan siyempre kontradict binas imuha nga sakit ayay kaab na sa maingon na po maisong di nako mo usab kausa na lang usay kausa na lamang magsige man hello nakuha ba na to tanaw ra gud ingon si Jesus ingon sa diri ayaw ka mo paghago alang sa pagkaon nga madaot lang kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan o sa may ipasabot ni ini mga mensahe Ginoo ingon ang Juan ay ingon ang Mateo 4:4 dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang dili ni maong tinapaya ang pan nga gipasabot ni Jesus kundi ang Biblia kay ikaw ug ako diha sa espirituhanong bahin maong ipagkaon kay kining atong tuyan kining ato nga lawas nga kanunay natong gipakaog humba adobo manok igsoon madukta raman ni maguwang raman ni mubuwang raman ni mga igsoon sa panahon nga moabot ang gitagal sa tao sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Aria Liza si Aria Liza Mi Abraham Cabanag. Good morning Pastor, watching from Bais Norso. Have a blessed PM everyone. Bisag gaulan dire gaulan na is Bais uwan man sa dire matagpas taga Cebu kusog nga uwan ya gabaha na magani galantaw ko dire sa uway may soon kay naglimpyo lagi ko kay naay sa langgion. Wow, ano naman na nagtampaw na ning ato ang mga galay dire maigsoon munang niingon akong anak pakadaghan na malaging galay pa aw daghan gyud basta bukogi natangalangin man ang Ginoo ay munang kaniya tuwa may mautan dire maigsoon karon di na mo'y layhan mautan kay piti man kadaghan ng galay unsa pa diha tangkong napay sikwa unsa pa diha mga kaigsuonan okra wana mga latag na lamang usahay mga igsoon ikaw ug ako nihatagan og kagawas sa Ginoo dinis kabukiran mo na itong papel dili man na madala mga kaigsoon ng kus Ginoo o hinambig pero mo ato ta sa syudad magkinabuhi tang sinodad amen ba maora man ay gikinahanglan sa tao labaw sa tanan gikinahanglan diha sa espirituhanong bahin aron ato sa mapakaon ang atong espirituhanon nga bahin diha sa mensahe Ginoo. Maayong hapon kaninyong tanan diha sa taga Norson yan. Sugod na mataklase ni atong Sabado. Una pagkahapon maigsoon wala ko kaayo makaklase, wala pa may ka ipaila-ila, ulo pagkabuntag maigsoon ako to sila na naklasihan medyo taas-taas ang klase. O niya gikuhaan man sa puglain na oras ang akong schedule, ako na naman ipasagban. Kaya naman po mga faculty maigsoon nga di isa mananghid. Maligsan masabning ato ang klase mga kaigsunan nga English once a week lang. Ayay. Ako na lamang ganyan, sige na lamang. Okay lang yung ko kaayo ako, ako ko problema. Pwede man tinapapasarong ganit dayon. Basta makita na ko magtinud-anay mo. Min ba? Kung saan mo na nato ng grado, mga kaigsunan, tapos Ginoo nga dili mo na makadugay sweldo na to. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang importante makita nato ng mga estudyante maningkamot o eskwela kung sakripisyo mga kaigsunan labaw sa tanan matag sa panahon dili kay kutob ra mga kaigsunan ko sa pangandoy wala determinasyon sa kinabuhi pagkatunga-tunga pagkasunod sa second semester na wagtang lang sab balik tas natong tema mga kaigsunan kay moabot niya tas unahan ani
Ingon dire mag-kaigsunan, tanaw ragon. Ingon si Jesus, ingon sa dire, ayaw ka mo paghago alang sa pagkaon nga madaot lang. Kung dili, tanawa na. Kung dili sa pagkaon na mulungtad nadto sa kinabuhi walay katapusan. Naunsa man ang pagkauna mga igsoon nga mulungtad sa kinabuhi walay katapusan. Mensahis Ginoo. Kanang giingon diha mga kaigsoon sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi dili mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Unsa man ang mga pulong nga atong madungog, di ka mga mensahis Ginoo. Ibisa ko sa ako pagkaog humba ni atong lawas, manambok man ni og maniwang, kung manambok sab ka, kinaon, ma-high blood masab ka. Magminter at agrosartan ane o sa naorosartan. Ingon diri mga igsoon, 28, busa gipangutanan nila siya. Unsa may among buhaton aron makatuman sa mga ipabuhat sa Dios. At ining tao mga igsoon, kusog kayo mo interview, kung kusog mo interact, pero tunanan sa kamatuoran, mahoy-hoy, mga ego man. Bitaw katong dato mga kaigsoon, niingon biya si Jesus, usa na lamang kabutang in one thing, last thing. Matupas na katanay may iksong thing. Pero sa katapusang desisyon, kung sa'y nakapag-uol, ay pabiligya man di ay ni Jesus ang mga butang, niya dato bisa kayo. Nakatubag siya pangutana mga igsoon, nakatubag siya mga ipabuhat. Kunya nakita niingon si Jesus, iyang gitutukan o malumo nga paglantaw. Ingon kining tawhana, murag di ko ni adili yun. Kaya niingon siya, last in one thing, ibaligya ang inuhang kabtangan. Ayaw, baligya ka ng kabtangan. O niya ikaduha, ihatag sa mga kabos, o balik na re kanako, kung sunod ka na ako, kaya sigurado nyo ka makaangkon sa kinabuhi way katapusan. Ay, hoy, paabagay. Dato man sa kayo, may man mga ay, tagaan man yung mga kabos, mga siger man nagtinapulan. Tanawan na. Apan mao to'y gipatesting ni Jesus ang kinabuhi, kung iapag yung ibaligya. Waoy. Ingon dire si Jesus, si Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios. Nangutan naman sila, di gitubag ni Jesus. Ingon si Jesus, si Jesus mitubag ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, mao nga mutuo kamo sa iyang ipadala. Kinsay gisultihan nini ang mga tao. Ingon siya, ang ipabuhat sa Dios, siyempre, gikan siya ang amahan nga mao ang Dios. Siyempre, diingnan niya nga, di mo matuon ako. Di sa mo makaangkon sa kinabuhi katapusan. Ako ba, ang anak. Kinsa matong iangkon nga siya mo'y anak, siya mo'y Dios. Asa na maron, tingkagol mas bilangguan. Wala mo tayo katungon mga kaigsunan, napabay Kristo, napay Jesus mga igsoon, sa tibok kalibutan. Wow! Hilas mata tayo mga kaigsunan sa panahon bitas, paninglan na ta, saka paninglan na ang tao mga kaigsunan, o silutan na asa naman. Hindi ta magpasigarbo, kay kitang tanan mga kaigsunan, sumusunod lang kita ni Jesus. Hindi ta angayan o takos nga muang ko na ay, dili mo mutuon ako, di mo kapapirman ako, di mo kaatog langit. Ya asa na maron maigsoon, di mo tingkagol, asa na ron tingkagol mga kaigsunan, nga sakpan man. Dili na ito na i-mention, pambutay, di pambutay ingon nga, asa man ang mga pastor, nangigo naman ka. Di mapukong, nangigo mga kaigsunan, kaya pambutay gingalan. Di ba? May kusa lang kung katao mga kaigsunan, nga ingon anak, kadaghang mga tao nga inaanak may sumuang ko na siya mo Kristo. Antikristo di ay mga kaigsunan. Bakit pakibatasan? Ingon diri sa 30, sila mitubag, tanaw rago na, sila mitubag, unsa mang milagro ha, ang imong ipakita kanamo, aron mo to o kami kanimo. Grabe po kayo mitubag sa'yo. O niya, miingon, unsa may among himoon, tuganan bitaw, mahoy-hoy man abaga, unsa may among himoon, ingon ang 31, ang among mga katigulangan,
nangaon og mana dito sa kamingawan. Gihatagan niya sila pan gikan sa langit. Giingnan sila ni Jesus. Tanawa ra ko ng tubag ni Jesus, punto por punto. Akin sa matong punto por punto. 32. Si Jesus mingon, sultian ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan. Tanawa ra ko na. Dili si Moises mao'y naghatag ninyo pan. Ulo si Moises mao'y nahimong instrumento aron madangat ang pan gikan sa langit. Pero ang nag-provide ang Ginoo. Maing hapon sa taga-Norsyon yan. Basig na minaw ron diyang mga estudyante makaisunan kay naglasi ko, nagsermon pakudaan. Ako silang giingnan. Dili ko mo klasik, dili ko kawali. Nangatawa ang guban. Inakutiman ininyo sa akong kinabuhi nganong nang lampos ko. Ang akong kinabuhi kani ato dili ko mubulag, di na ko ibulag ang basahon sa kasulatan. Amen ba? Nahilom sila. Kaya nagsugod na mag-sermon. Awa pa ko katiwas og sermon sa seksyon B. Mao na. Obligasyon man na to nga magtutudlo. Dili kay diktarata mga kaisunak teori. Unya ang mga estudyante usahay way mga batasan. Nga naman, kulang o kahibalo diya sa mensahe Ginoo. Nalulong sa bisyon, nalulong sa COC, nalulong sa gitawag o dula mga kaigsunan. Ang utok mga kaigsunan, na-addict na sa cellphone, okay lang ma-addict diya sa tulong sa Ginoo. Marang-arang gamay sa bisyo sa kalibutan nga way kapuslanan budala sa kinabuhi nga dili mahimong magmalampuson. Muguba sa kinabuhi nga naman masige kagdula ng cellphone, di ka magkasakit ana. Di na mo tuo gunikanan naglabad na ng ulo, gasakit na ng tiyan, gibuhi-buhi sige glantaw sa cellphone ug unsa na po nang gilantaw diha hangtod na nga wa na di nakalampos kay wa na ilain ang gilantaw igsoon unsa na nang nasiga na ng mata. Ingon diri may igsoon na si Jesus mintubag ang bulahaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga motuo kamo sa iyang gipadala. Kisa may gipadala sa kalibutan, mga pastor, mga ebanghelista, mga magtutudlo. Ingon diri sa Dios sa unahan, sila mitubag unsa mang milagroha ang imong ipakita kanamo aron mutuo kami kanamo unsa may imong himuon among himuon. 31 ang among katigulangan nangaon og mana dito sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Napoy kasulatan ay ihatagan nila sila pan gikan sa langit. Si Jesus mitubag ni response si Jesus. Si Jesus miingon sultian ko kamo. Dili si Moises ang gahatag kaninyo og pan gikan sa langit, ang akong amahan mao ang gahatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kisa man daig provide ato di ba ang Dios? Ang amahan ni Jesus. Unya do na pay mga pahinumdom ang Dios ngadto kang Moises, Moises, Moises. Ingna ang imong mga gitsakupan, ayaw silang pasobrahi. Ayaw sila o patago abisag gamay. Ayay, naama po sikretong negosyo. Nanulod man sa mga bukag, tingalit o nas mga rilos o sa padahigdaan. Kakauma kay nangabaho man mga igsoon, kay wala naman silang mo follow sa instruction. Munang ka ng mga estudyante mga igsoon na dili tig-follow, dili mo sunod sa instruction sa mga faculty. O dili diha sa kasimbahanan. Maulagi, mora man na ilhang wali, sige makukaigo. Las bes ilo-ilo ito na ito magdalag rama igsoon. Mao na. Si Jesus miingon, sultian ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Amen ba?
34. Sila miingon kaniya, Sir, hatagi kami pan. Tanawa ra ba? Masay giingon ni sa mga tao nito ba? Ingon siya. Ingon dire. Sila miingon kaniya, Sir, hatagi ni kanunay ni ining maong pan. Si Krista lagi. Pagkabalo sa mga tao nga ingon, ang pan nga gikan sa langit, inagyot mo, bati o kagutom nini, sama sa usa ka babae nga nagkabo. Aniingon siya nga, sa tabay ni Jacob, dito nakita si Jesus o ang usa ka babae. Unya, ningingon ang usa ka babae ni Jesus, Sir, tagai kog tubig. Tubig na imong giingon, nga dili na ko uhawon. Dili sama ni ining tubig nga akong gikabo, pinti pang kapuya. Ako pa ning gihawas, ako pa ning gibira kay sa unang tabay maigsoon bira-bira man. Kabo-kabo maigsoon wa pay klawod matuwad nakas kakapoy. Mausap ni gitubag sa mga tao ni Jesus. Ingon sila, Sir, hatagi kami kanunay. Tanawa na doon, hatagi kanunay. Sigurista lagi. Hatagi kami kanunay. Maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon o ang muto o kanako dili nagayod uhawon. May samot na gyud kaliko. Kaya naman, moingon man sila, makaon din yung tawanan eh. Makaon din ni si Jesus. Kinaingon man siya, ako ang pan. Hello. Sa tanan nga naminaw sa FM radio. Una kung dili ko ta makasaagpas o di ta mo tuon sa balang kasulatan, musamot ko tagkalibo. Imin ba? Mao si Jesus ning gamit siya og mga parables. Ning gamit siya mga sambingay. Aron ang mga nagyalamon di ko tao na kasabot. Mingo man na professional ko kagab sila, tinsapanan sila. O lahira man sila doyan, abitaw. Iniwasap na. Magsakit ba na ito kasing-kasing una-una mga kaisunan, inyo man ang kalipay. Sige. Totalon mga kaisunan, ang tinuod nga totalon at mas katapusan nga hukom, dili man karon. Bahalag inong taghilaw nga pastor mga kaisunan. Wala, tanan nga pagdao, tanan nga mga isyos, dili na ito na ibutang sa itong kasing-kasing, mas ibutang na ito sa kasing-kasing una-una, ang pagkamaayon ni Jesus. Kaysa diha nga ikaw o ako dili ka makalimot sa iyong pagkamaayon, di sa kinsa pa'y mutuhal nimo, di ko ka maiskam. Adunay minsa ay si Sir Rochelle Gabasinggit, amin. Di ko ka maiskam, di sa kung saan ko na nimo, di sa sikin sa pangtawahan na mga kaisunan nga maiskam nimo. Ingon diri sa 35, si Jesus miingon kanila, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon. Ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. At tanawa ra guna. Ang problema dili mutuo sa gipadala. Matod pa ni Jesus, kung mutuo kamo sa gipadala sa akong amahan, nga mo ang Dios, kinsa man, iba si Jesus. Amen ba? Ingon ang 36, gisultian ko na kamo, nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Napa ba si Jesus dinis kalibutan karon? Wala oy. Kanang maangkon-angkon nga sila may Kristo, anti-Christ na oy. Hinambog na. Di ba ning abot ang panahon? Ning resulta mga igsoon, nga dili tinuod ang Kristo. O Kristo ang mga kaigsunan, niya puting tago-tagosan. Asa pa imo, nasakpan tagyapon. Ingon rin na igsoon, 37, ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, moari kanako. Ug ang moari kanako, dili kayo isalikway. Wow. Kami maigsoon ang among gibuhat, maoragod ang pagwali. Mao ang paggiya sa matag usa, diha sa pamaagis Ginoo. Pero wa may katungod nga moangkon mi nga kami Kristo. Amen ba? Kaya kung moangkon mi nga kami Kristo, anti-Kristo may igsoon. Ingon din mga kaigsunan, ikaduhang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 11, 10 nga to sa 11. Ang Diyos mao'y maghatag og dinhi sa usa ka mga
magpupugas. Kinsay maghatag og binhi? Ang Dios. Siya paganiting alima. Unang ikaw ug ako, mahutdan yo kag pagkaon Dios kabukiran ug naatay kayutaan di sab ka muuma. Di sab nimo trabahoon. Dili sab ka muwadwa, di sa ka mubunglay, di sab ka unsa pag inarong maigsuon nga ting-ulan nga nindot maron igbuhi og mga tanom, mga sagay kung unsa diha maigsuon di magyud na mamatay. Ingon ang ikaduhang Korinto ato ning tiwason, kay wa man ni matiwas kani ha. Kay naatay bisita magkaigsuon na natong General Station Manager, gahulat man ko maigsuon nga makalakaw sila, nga makauli sila sa ilahang lugar sa gihulngan. Gikan mi sa kahapon maigsuon sa Basay. Unya nalingaw lang mi magkaigsuon ako sa Ginoo nga ando na mapoy mga ginagmay nga kakulian. Ang binakog mobalik sila sa Basay maigsuon. Ingon diri maigsoon. Diris Kapitulo 9 sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 10 ngadto sa 11. Ato ning basahon na. Ang Dios nga maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas, ingon man sa pan. Kinsa di ay giklaro gyud. Nasalamat sa kinabuhi ni Ma'am Norberta, Yotratsi from Bulo Bindoy Negros Oriental, at tingala na ni sila nganong wala na ko ka-open, wala na ko ka-live, tungod kay ang cellphone nga gigamit, ako maguning sa cellphone man sa akong anak, kunya may klase ron, nakagayon ko live, Dixon. Kunya, doon na mapoy problema, niya itong pagbalik din sa Lunes. Kunya, pagka Martes, Merkulis tingali itong mga igsoon, ning adto ko sa, ning adto ni Kuyog kahapong adlawan, ay Merkulis man kahapon. Kuyog ko ni Pastor Kim, uban sa ilang mga kamakauban, ay pagtukod na po FM radio sa Basay. Atong Martes, maigsoon election man sa mga PTCE, mula din na mga kaigsunan, left and right, atong trabaho ini. Okay na yun na igsoon, bahalag maupaw ni atong ulo, basta dilita maupaw ang atong kaalam gikan sa Ginoo. Ang problema, maupaw ang kaalam gikan sa Ginoo, naunsaon na. Mahabol na yun atong salabutan na. Ingon diri mga kaigsunan, ingon diri sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 10, ngadto sa 11. Ingon diri, o ang Dios maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas, ingon man sa pan, aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan. Patubuon niya kini aron makaani kamo og dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Nagrabiya sa kaning tao dili manggihatagon og siro kahapon. Nadili mapuno sa panalaginas dinooban. O sige, ingon sa Biblia, ang Dios may naghatag og binhi, only lang sa binhi, kung dili siya pagyud maoy magpatubo. Hello. Kami mga alagad sa Dios, dili lang kay nag-alagad ni kami sa nagserbisyo o muhatag sa mga alagad sa Ginoo. Mga pastor ni mga igsoon ang amo sa mga hatagan, mga alagad sa Ginoo. Nga naman, ang mga alagad sa Ginoo, ampo binamurilis binagpanalangin. Unang mga kaigsunan, kung dili kaagpas, mo ingon, wala si pastor, madato, dahil tingali na ay, dako, batong tights na kong gihatag ay, mag-uinta man. Mag-una-una, magdaot. Di, ang moabot sa kinaboy, kadaot siya. Ilo, ang tinud-anay nga nangalagad o alagad sa Ginoo, kami mismo ano na ni ibuhat para sa mga alagad sa Ginoo. Imin ba? Yan naman, dun man sa Ginoo, katupong tinud-anay nga mga alagad. Kaya dili man tanan nga nangalagad, nga matinud-anon sa Ginoo. Amen ba? Di isang kumhatag ko eh. Ano, mahatag man ko nga, wa magani magkinaboy, inya hatagan na to, asa man paingon na itong ihatag. Itong gapra niya na. Kaya dili diya mga pastor, tanang pastor maigsoon, nagsiniryos. Ipamayira o niya na, ipangabit o niya na. Dapat nakabalo ka sa gihatagan ni mo.
kung matinud-anon ba na ato ba nga Ginoo aron ang imong gihatag 100% pangalanginan gunas Ginoo. Amen ba? Dapat kabalo kang muila sa tao nga imong gihatagan. Nabitay mga bata, mga kaeksunan diya sa syudad, mangayo, o niya gipanaksira akong giingnan, di mo tagaan, inyura man ang isugal. Apag mangayo mo, bisag ginagmay, basta inyong ipakaon, makita na ko nga, ikaon, gipalit o pagkaon, malipay ko. Pero inyura nang iparit o sa karilyo, dahil sa mga kaeksunan, ako kay glawas. Ipangayuan ko kayang giparit o sa karilyo, akong giingnan nga, kabalo ba kasi imo ang himo? Eh kung muingon kang pagkaon, tagaan ka, pero muingon kang ihatag na ko, aron ipalit mo sa karilyo, dinili namang. Kaya na usa ka idaran diha, gipangayuan ko, gipalit og sigarilyo, pagkasunod wala na ko tagae. Ako siyang giingnan. Nang doon ako respeto, kay magulang ka nako. Pero sa imong gibuhat, dili na ko mahitabo nga tagaan pati ka karon. Kay mismo ako nakakita ko nimo nga imo rang gipalit og sigaret. Amen ba? Unang kitang manalaga sa Ginoo siguro nga ang inyong gihatagan niadlokon sa Ginoo. Kay ang Dios mismo naghatag og binhi og siya pa yung nag-atiman. Tanaw ra ba ito ni basahon be? Kaya mo man ang mentalidad sa tao mga kaigsunan, perting siro ka. Perting hatuga mga kaigsunan, may ngoro man na ay si pastor, madatog gini ay. Gato mo mga kaigsunan nga kami dili sa may mga hatag is parihan ang mga alagad sa Ginoo. Labaw sa tanan para sa bulaton sa Ginoo. Hatag ba? Minungdan maunay sikreto nga nung ipanalangin ng inyong mga alagad sa Ginoo ni adtong matinud-anon inyong lumigot. Salmo 18:25. Matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon, hingpit siya ni atong hingpit. Ay po pa hingpit niya dili po ta tinuod dahil hingpit mo yung zona ay pagka ni surasat na musamot kita kabaka ako na to bangas Ginoo. Tanaw na gud ang Dios. Og ang Dios maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan. Patubuon niya kini aron makaani kamo og dako. Wow. Makaani kamo og dako. Gikan sa inyong pagkamahitagon. Unsa da sikreto? Makaani kag dako sa inyong pagkamanggihatagon, sa inyong pagtabang sa inyong isikatao. Wow! Kung wala matay personal na kwarta, kanang paghagong may labaw panas kwarta. Amen ba? Labaw pa na sa salapi. Kanang pagtabang pag-assist mga igsoon. Paghatag og panahon. Tanawa ra ingon diri on. Ingon diri. Patubuon niya kini aron makaani kamog dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Unsa day sikreto nga makaani kag dako sa imong pagkamanggihatagon? Apan ayaw pintaha. Kaya basi naguna-una ka si sister, si brother, ako atong gihatagan na baso na nga magsunod ato, pitin na itong nakuha. Masa man porsintuan? Muhatag ka mga kaigsunan kutob sa imong mahimo, katong dapat gani nga imong tabangan, katong dili ang ayang makabalos nimo, kay ang mubalos nimo mao ang Ginoo. Siya mo'y tag-iya sa tanang butang. Siya mo'y mo patubo sa binhi nga imong gipugas. Siya mo'y mo atiman. O ikaw o ako, makaani o dako pa. Iha sa imong pagkamanggihatagon. Pero muhata gani ka, doon na pato'y kwenta, moingon mo ka, ay, mahal ra ba ning ako ang t-shirt? Mahal ra ba ni ako long sleeve? Pastora, mahal ni, ayaw na lang maghatag. Ay, pwede na lamang kamuhatag, kay imong gikwenta na imong gihatag. O magani ka kung taes Ginoo nga butag iya si mong kinabuhi, gininhawa. Ayaw. Makasala na hinoon kag samot. Ingon ang 11. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang, tanawa ra guna.
Kinsa day hatagan sa maayong butang o madagayaon atong magihatagon pero katong siro pintador ba ako na ako pintador sa na mayngon man na ay ako rabay kapatoko da simbahan ay ako rabay katrabaho dia na way angay ingon agon si Maison ingon diri tanawa na god himuon ko kamo niya nga madagayaon sa tanang butang aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyo ang gasa nga ilang madawat pinaagi kanimo. Pinaagi kanimo daghang magpasalamat. Lord, salamat sa mga butang. Pastor, nanhatag mag-uno ko ng 200. Naunginan, magani ko'y kapalit o diaper sa akong anak, manghatag na hinuon ko 200. Unang daghang mo interview mga kaigsunan. Apil na hinuon ani ato mga kaigsunan diri. Di man na may igsoon, doon na po'y mga taong inanagbatasan. Ano tayo mahimuan ako? Ilahap ng kalipay. Hala, sige. Apan pagbantay mga kaigsunan kung unsay risbak. Unsay niya silot. Gikan sa Diyos sa mga taong samaniana. Kaya ang mga lagad sa Diyos kanunay panalikdan o tabangan sa panahon sa Kristiyanan. Ako igsoon bisa kung saan akong daot. Di naman kumaon sa mga igsoon. Bisa kung saan akong tag-isyo. Di na ta matarog mga kaigsonan. Even si Jesus gisyuhan magani si Jesus, giingnan magani siya naghatag sig milagro kaayuhan, giingnan pagani siya nagiyawan si Jesus. Apan doon na po nindipig, ano man, doon na po nindipinsa ang katong matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo, Sister Sel, Ma'am Sel Alberto Visitasyon, sa tanan ng mga Visitasyon family. Good morning, Pastor. Pwede po pa-prayer request po para kay Christy Jane. Salamat, Pastor. Salamat sa Ginoo unsa may ato nga para prayer request, Ma'am Marcel Alberto Visitasyon para sa kay Ma'am Jane. Kaming mga alagad sa Ginoo kanunay guni nga ready sa mga pag-ampo sa buhay nato nga Dios. Ay mao man ay among obligasyon. Doon ay mga sitwasyon, mga kaigsunan na magpatabang may pastor o mga pag-ampo. Yes, that is our obligation to pray unto God. Apan ang among mga pag-ampo, dili ni mahimong dungkon sa Ginoo kung kamo mismo ang nagapampo, dili mo saludar kung mo surrender totally at uban sa Ginoo. Igsoon, inyong ubos ng alagan, kanunay nagdasig sa matapusan. Ang among mga pagkampo, dapat ang magapaampo, doon na po'y buhaton. Aron, ang kadaugan, kaayuhan, kalamposan, dili ko na mapakyas, iksoon. Inyong ubos na lagat kanunay nagdasig sa matapusan. Ilabi na, sa tanan nga naminaw din sa Sainifem. Ato narong iampo, Ma'am Sel Alberto Visitasyon nga si Sister Jane, si Sister Christy Jane alang sa kompleto nga kaayuhan kung na doon naman sa debate nining mga panahon na karon. Atong tuhan ang lauman nga ang Dios magapanarbaho tungod kay mao na iyang saad dako kahimuan ang mga pag-ampo sa taong mga matarong. Ikaw ug ako umatarong ka mga kaigsunan. Ano na siya mensahe, na-admit po siya, Pastor, dahil nagkadinggi po. Salamat. And God bless you, Pastor. Atong yan po sa Ginoo. Amin mo nga gi-pre-request nga nagkadinggi. Pero mga panahon na maigsoon, daghan magigkaing nga kaso sa dinggi tungod sa atong panahon. Nung nangadura tayong mga kaigsunan nga magbalik-balik lamang intawon o gilanat. Maghilanat, maayo, hilanat, ubo, sikon, trangkaso.
Maunay kahimtang ka na to karon. Even ang provincial hospital na puno na sa cases sa dengue. Tungod sa atong panahon karon. Atong iapos Ginoo nga ang Dios maga hatag og kumpleto nga kaayuhan ni Sister Christy Jane mga kaigsunan. Ana karon sa Tambalanan na doon na sa gibati sa gitawag nga dengue mga kaigsunan. Ang Ginoo makahimo sa bisan unsa niyang gusto, lamang ikaw ug ako. Ang atong mga pag-ampo, inubanan sa pagtuo, pagsalit, pagbuhat o pagkinabuhi, sumala sa ipabuhat sa Ginoo. Padahon kita makaigsunan, no, manining atong nga programa, atong dalon ang kinabuhi ni Sister Christy J. nga na-admit karon sa ospital sa Tambalanan, pinaagi sa maong dengue mga kaigsunan. Way posibles Ginoo mga kaigsunan. Ato ning padayonon, ingon ang 13, ug tungod sa pagkamatinud-anon sa inyong pag-alagad daghan ang magpasidungog sa Dios gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita mahitungod kang Kristo ug sa inyong pagkamangihatagon kanila ug sa uban pa. Wow, grabe sa panalanginan magyud ang mga katawhan sa Dios. Sa diha kinsay panalanginan katumang ihatagon, katumang iluyon. Ingon ang Mateo mga kaigsunan, bulahan ang maluluyon kay makadawat sila kaluoy. Dili kaluoy nga ordinary, kung dili kaluoy gikan sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang na atong gikinahanglan. Ingon ang Efeso kapitulo 3, versikulo 20 ngadto sa 21. Daigo nato ang Dios. Wow. Kung sa gingon diri sa Efeso, daigo na to ang Dios na mo'y naghatag kanato sa pinasahi kung sa mga pinasahi gasa igsoon migikan sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan, Efeso kapitulo 3 versikulo 20. Tanawa ra ko diri mga igsoon. Daigon ta ang Dios kansang gahom. Kisay gamanan ang Dios. Ingon diri megson. Daigon ta ang Dios kansang gahom ani akan nato. Wow. Naa di tay gahom. Kinsa katong modawat maghatag siya kagahom sa pagka mahimong anak sa Dios. Doon na tayo gahom. Ang problema, unsaon nato paggamit ang gahom. Ug unsay angay buhaton aron ikaw ug ako makabaton sa gitawag nga gahom. Unsa man na pastor anting-anting na asa matamulupos anak adto batas mga bangag adto batas sa area nga dapit sa mga baranganan. Adto batas mga dalakit, adto batas mapangpang, mga manglubos, katitos mga engkanto nga magsigsabok-sabok sa mga tao. Labi na karon mga kaigsunan ang mga demon spirit na nangusog na rasab. Kanang mga gitawag og mga pusis, unsa pa na maigsoon sa niban. Matugpas akong amigo mga kaigsunan nga kauban nato kahapon adlaw dito nga area maigsoon daw na mga estudyante dito pangsaniban daw sa dili lamang din sa tanhay pila ka area mga kaigsunan nga mga estudyante di pangsaniban. Usahay manggon maigsoon kini bang mga pagtulon-an sa ayon mag-underestimate ni mga alagad sa Ginoo. Ingon ay kanang mga pastor dili man na makaayo, kami makaayo. Kaya kining among gibuhat sagrado kay ni. Bitaw inyo sana. Apan hinumdumin ninyo, maabot ang panahon. Kung kinsay tinod-anay, tubagon unyas Ginoo sa panahon unya, muhasol na mga espiritong dautan. Hello? Ingon si Jesus, walay laing makapahimili nini, gawas lamang sa mga pag-ampo. Tinood din eh. Daghan patang sikot niyo, diha mga kagsonan, sulayin ninyo. Ingon diri maigsoon, daigon ta ang Dios kansang gahom
ani akanato og maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon sa huna-hunaon. Diba? Kung sa gingon sa balang kasulatan, pasalamatan nato ang Dios ug daygon nato siya kay siya may muhatag og gahom ug ang gahom nga anaa kanato magamit ni sa panahon sa imong paminahanglan. Istingan na ba kining mga alagad sa Dios? Ingon diri, daygon ta ang Dios kansang gahom ani kanato og maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o sa huna-huna. Wow, huna-hunaon, versikulo 21. Daygon ta siya diha sa simbahan. Asan day nato daygon? Unang abot sa simbahan, igo na ta mo kinto. Pero atos kahilayan, layat, abot, hapit, abot sa hawa. Wapay klahog na apay mapatiran mga igsoon, hetabo de bina mga igsoon. Kas tungod sa iyang kalipay, kaya nakadaog lagi hangi dapigan, dili na ako na-mention. Nakadaog, ayay, taas ang layat, napatiran bitaw at kauban niya, kay napili sa ay sinumbagay oy. Nabay maayong resulta, wa. May sinumbagay raw, dinunggabay, nahuman. Ang sige mo diri, daygon ta siya diha sa simbahan o diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahanturan. Amen. Unsay atong buhaton, daygon nato si Jesus diha sa simbahan. Ato siyang himayaon hangtod sa kahanturan. Amen. Napay amin, tinuod man na. What is amin? That is agree. Ming-uyon ka, ming-uki ka, ming-oo ka. Tungod kay ang Diyos makahimo sa bisan unsa niyang pagkabuhaton para kanimo o para kanako. Last nga mga bersikulo, ingon ang Filipos kapitulo 4 bersikulo 19. Dayga ang Ginoo. Usahay magod maigsoon, ining tao ba? Labi na og makatanong kag maayong mga performance. Ayay, daygon na badyog ka. Igsoon, ang pagdaig din sa kalibutan, dili na mas kalibutan. Ayaw pagsalit sa mga daig. Kaya hinumdumi, ang pagdaig, ang atbang anak, pagdaot. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Kinde Silva. Kumusta mo diha sa Norso, diha sa Bae City? Ano na sa mensahe mga kaigsunan? Good morning, Pastor. O sa tanan nga namin na watching here in Baes Norso Campus to. Giniha mga kaigsunan, tingali to si Sister Abraham sa Campus 1. Education man yung mga igsoon. O niya, kini si Sister Kinde Silva, Campus 2. CBE mga kaigsunan. Una nga ang CBE mga kaigsunan, doon na sa gitawag og major marketing o unsa pa to mga igsoon. Business, bilong maguna sa business mga igsoon CBE. Ano na si mensahe, good morning Pastor, o sa tanan nga naminaw watching here in Bae City, Norso, Great Rapo sa taga Manialas. Wow, ang taga Manialas. Ulo mag-kaigsunan doon ay taga Manialas to. As a sister siya dahil may kaigsunan napilian ang iyang ngalan atong Lunes o Martes. Kaya mga magtutudlo mga kaigsunan while nag-ilik o bagong opisyalis, o niya usap to siya nga nahimo nga opisyal as secretary. Si sister siya Arias Villagantol. Kami matong mga kaubana mga kaigsunan tungod kay ug ari ka sa gitawag magpresidente ka sa Homeroom, ikaw maoy partisipante sa pag-abot sa PTCE sa eleksyon. Mauna nga gikan sa Homeroom maigsoon, mauna man punay atong nahimo mga kaigsunan, tagaan magita katungdanan. Unang mapasiyaw na lamang ko mga kaigsunan, ko mintras doon na pa ko'y buo, alas sige ako rin ang nawaton. Okay raman na ko na ninyo, presidente tas senior high o junior. Okay raman na ninyo dagway, presidente po tas elementary, sayo okay na pastor ay. Okay raman na ko ay di okay ra po ko. O ba
dagan ang pagpasalamat sa Ginoo. Una nga usa sa kauban nako si Sister Siasya, sila mo'y sekretary karon tuiga diha sa gitawag og PTCE, sa gitawag og kinatibuk-an gyud Exxon. Onya kay nagrapol man Exxon ang mga magtutudlo 8 ka FM radio na pareha diri sa atong monitoring diri sa FM radio. Kining atong gibuhat diri Exxon, kining atong gihimo nga microphone mao na say monitoring dinhi sa FM radio. Ug dili na nimo tingog na naging problema ang FM radio. Mao man sa imo mo gawas. Ang tinuod nga tingog mao gini siya sa mga FM radio na naminaw karon diha mga kaigsoon. Unang salamat sa Ginoo. Aduna sa mensahe si Sister Kindy Silva from Campus 2 Norso mga kaigsoon. Great ko sa taga Manialas. Wow, salamat sa Ginoo. Especially sa akong papa, si Brother Juanito Silva. Thank you. Si Papa, manang Papa maigsoon, si Gao Juanito Silva mga kaigsoon. Thank you and God bless. Salamat sa Ginoo sa payan. Magampin mo o niya ayaw ninyo hikalimti ang Ginoo. Inyong ubos malagad. Wala tanahimong successful sa kinabuhi kung wala Ginoo. Ninglampos ta diha mga kaigsuonan sa gitawag og kolehiyo sa year 2000 until 2004 kauban ako ang Ginoo kanunay. Nag-working student ta kaniadto. Apan tugad bida glory. Bisag unsang sitwasyon ug kahimtang. Ihatag ang takadaugan kalapusan tungod kay dunay Ginoo nagtabang sa tanan natong Panginoon. Unang ampingan nato mga estudyante, ang pribilehiyo kay gayunan inom bumi moagir gyud na. Kung inyo nang dili ninyo ampingan ang kahigayunan, malapas na may igsoon. Labaw sa tanan kahigayunan sa Dios, dili ko na ikawang sa katawhan nga matinud-anon. Tungod kay nakita sa Dios matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Salamat sa Ginoo ni Juanito Silva diha sa Manialas o sa tanan nga mga Silva family. Ilabi na pa ni Pastor Arias mga kaigsuonan. Pastor John Arias nga apuhan ni Sister Kindy Silva mga kaigsuonan. Padayon ta mga kaigsuonan atong basahon ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 19. Aw niya atong dalos mga pagampo ang kinabuhi ni Sister Christy Jane nga nakaroon sa Tambalanan. Atong iampos Ginoong ang kompleto nga kaayuhan mag-abot sa usa ka na-admit mga igsoon sa Tambalanan pinaagi sa mao nga balatian nga gitawag og dengue igsoon. Ato nang ning basahon dinhi sa 19. Ingon ang 19 mga igsoon. Sa Filipos, narita sa Filipos mga kaigsoon. Kapitulo 4 bersikulo 19. O ang atong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Wow! Sa diha nga ikaw manggihatagon. Maingon ako ng mga tao, ako na may tingali, pwede pasagtan yan yung pastor eh. Iksuon kitang tanan, obligado tani ini. Mutuman magkagsadili, basta obligado. Kung sa giingon diha sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako tumana ang akong mga suko. Suko sa Ginoo diha sa Malakias 3:10. Mao man na yung suko. Atong ihaon sa atong kinabuhi diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Pero dili tanan higayon mga kaigsunan mao ni atong mensahe, although ato lang ning gihaon mga kaigsunan sa gitawag og panginahanglan. Ay ang tao maigsoon, sige ra gyud nagpahinahanglan, sige paninghanglan, pero siro kayo diha sa simbahan. Ilo, kinsa may tag-iya sa imong kinabuhi? Kinsa may tag-iya sa kusog nga naa nimo karon, di ba ang Dios? Kinsa man siya? Mangutana ta og kinsa siya. Kay kung ikaw ug ako wala ka kabalo kung kinsa ang Ginoo, siro ra gyud ta kaayo ato ba mas Ginoo? Apan kung ikaw ug ako nakahibalo kung kinsa ang Ginoo, siya ba ang tag-iya sa imong kinabuhi? Siya ba ang tag-iya sa imong gininawa? Siya ba ang tag-iya sa tanang mga butang? Siya ba ang tag-iya sa kaalam o kibalo? Yes. Kung ikaw agree, una-unaan na pag-ahiyo iksoon o kinsa ka ato ba mas Ginoo.
Iningtak na og dapit sa kapunon na iyang gihatag. Manghinaot ko, kaado na tayo nakatunan. Og salamat sa Ginoo. Sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa nag-share nining atong nga programa, nining matahong ug maulanon nga panahon. Sige ka ulan-ulan, maison, ulat-ulat naman sa ko. Kaya kung maulian ko ron anis, ako katugnaw, magbalik naman po ko pang sip-sip di aros kaumahan. Ako na matag-agi diri Mingsong. Uning among mga lagot mo diri, mga salagon, mga sagig, ug unsa man nangka, laban na mga igsoon, abot 5 ka tuig, magkakahuyan na putaan ng mga protas diri. Ana raman na, atong i-enjoy ang atong kinabuhi mga kaigsunan. Hinumdumi, ang Dios mo atiman, ang Dios mo amping sa imuhang mga tanong mga kaigsunan. Muna nga ang atong mga tanong karon, daghan natang mga left and right ng atong ma-harvest. Wow. Ingon diri may suot ang awra God, last mga bersikulo. Ingon diri sa 19. Ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus. Unsa na yung bahandi sa Dios? Nanghingapin ay. Unang kung daghan kang nanghingapin na ihatag na sa uban, oy. Sa diha sa imong pagkamangihatagon, daghan ang mga pasalamat sa Dios ng imong kalagaran. Hinumdumi, sa imong pagtabang sa imong isikataw, daghang muhimaya sa Ginoo. Wow! Alagad kas Ginoo. Pastor magagpastora, nangalagad bakas Ginoo, gikinahanglan buhata ang ikalipay para sa Ginoo. Kaya siya, diha nga malipay siya, ikaw o ako, sigurado yun, nasangkapon ka sa bisan unsa nimong panginahanglan. Unsay giingon diri maigsoon? O ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan, sumala sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus. 20, ingon ang 20. Daygon ta ang atong Dios ug amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Wow. Ato siyang daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat sa Ginoo. Ari kita sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Atong dalos mga pag-ampo ang kinabuhi ni Sister Christy Jane na naakaroon sa tambalan. Sa bibilang ng mga panahon, labi na sa mga pag-ampo ng sa buhay ng mga Diyos, ang pagdaloon sa mga pag-ampo, sa kasinti mga kaisunan nga na-admit mismo sa tambalanan nga si Sister Christy J, nga doon ay balantian pinagi sa higi. Labing kamahanan, may kumaon ka na Diyos samahan. Ako kang kipasalamatan, niningtag na ang dapit sa kapon ng Diyos. Labos na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. 11 na audios sa prayer request sa kinabuhi ni Sister Christy Jane na sa tambalanan, pinagi sa maong balatian, sa maong dinggi. Ikaw magahigap o Diyos, nini mga tagnaa. O ikaw o Diyos, magahigap gikan sa iyong lapalapa na tubay sa pinag-alip ulo. O akong hingilan ang mga kagaw sa mga bakterya pinagi sa dinggi.
Ako kinigikadlong pinagi sa imong atoridad, pinagi sa ngalan ni Kristo nga Nazaret noon, mahanaw kini ang pisikal nga bahin karon. Kung kinigtanan o Diyos, akong gituhan o gilauman ang kompleto nga kaayuhan magabot sa usa ka kinabuhi ni Sister Christy Jane nga nakaroon sa tambalan. Ikapa o Diyos, ipadangat o Diyos ang imuhang kaayuhan sa maong masiplikan. O imposible nga natanimo man, milagroso ka nga Diyos nga way sama kanimo. O salamat o Diyos sa kompleto nga kaayuhan, pinaagi sa imong mga lagod, pinaagi sa imong dugo o Diyos, pinaagi sa imong panalangin ang kompleto nga kaayuhan magabot ni Sister Christy Jane nga nakaroon sa tambalanan. Salamat o Diyos, tinikat na akong dapit sa parapunong may maghatag ka na mo. Akong gituhan o ilaw man, at tinigtanan, dili kayo mula baing kawan diya sa imong idolohan. Akong gituhan o ilaw man o Diyos nga magapatalinghog ka sa imong lubos nga langit. Kung akong gikim ang imong mga saad nga walay pagkaot o sabot, saad at sikat kang Abraham, sikat pa kang ako, sikat pa kang Isaac, o kanamo, karon o Diyos. Isa pa sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Imong nakita ang ilang mga kinabuhi o Diyos. Pagulay na lilong, diya sa imong mga paglantaw. Napo sa tanan nga nagwa sa isa pa sa tanan mga kaestudyantihan, Lord Ama. Ining mabugnawon nga panahon, ipigil o pagpingi ang ilang kinabuhi, o paglilo kanunay ang ilang mga una-una. Nadiin ang kaalam o kay balo, imong ibubo sa matapusan nila ang kinabuhi. Nagbuha sila sa ilang mga panginanglan, sa ilang mga ginikanan nga nagsupply, nagpaluyo kanunay, nag-provide sa ilang mga panginanglan, hindi pinasatanan ng mga kaestudyante mo. Lord, ini mga tapla o dapit sa kapunon, ako ka hindi pasalamatan, hindi pasilungan, o sa tanan nga naminaw sa FM radio, sa Sign FM 95.3, na nahimo usab na kaabang, nahimo usab nga dakong instrumento o Diyos, aron ang imong mga pulong, mga mensahe, mahidangat sa tag sa mga Pinoy-anan. Ilahang kinabuhi o Diyos, ako nga ituhan, na adunay kausaban, kabaguhan, sa dagan, sa mga kinabuhi din sa silong, sa kalibutan. Panalangin ang matapusa, bisan pa o Diyos din sa Sign FM, na kanunay magapamuhat, o ikaw magapangliho, kanunay sa matapusa ng mga kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pag-iguban. Salamat o Diyos sa imong pagsuplay sa talang ng mga Panginoon. Labaw sa talang sa pagmintinar ni Maong FM Radio. Salamat o Diyos sa tibok na kong panimalay sa tulong na po ka mga anak sa kong asawa ng anakan sa Saudi Arabia. Ang tingi ang iyang kinabuhi o tupigi kanunay sa imong pagkamaayo. Kaya sa imong landong amahan kami magapasilong kanunay sa imong pagkamaayo. Kadiin ang imong gilibuan ka mga ngilin. Ang imong gamhanang mga pato o Diyos kanunay magatabon ka namo. O siliyohi kanunay ang among kinabuhi sa imong hamili ang dogo. Nawalay buhat sa kaaway o Diyos nga makahimo ko kadaot. Mag-akong hinilan ang mga demon spirit in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. Sa mga kaeskulahanan karon adunay mga buhat sa kaaway. Ako diktan sila in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos, tipigi kanunay ang imong mga katawhan. Abunit kanunay sa imong hamiling ano po, labaw sa kami atong nagatuman o nagmanalokon ng mga kanunay. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw sa FM Radio na nagapalibot ining mga dapit. Na din among masaywan, na ikaw ang ayan among pasalamatan, ikaw ang among pasilugan kung kay maayo ka kanunay sa mga kinabuhi. Inutak na ugat sa kapon ng Lord, akong dikilim ang imong mga saad nga walay pagkahubas, saad nga walay pagkausal, sikat ka, kanian ko Diyos o hantag ka. Sa paman sa tanan ng mga OFW sa laing mga nasod ang panalangin o panalikti kanunay ang lang mga pinabuhi. Ipigay kanunay sa mga pagkamayo, bisan paman hantod mahuman ang lang mga kontrata o Diyos sila magapauli sa mga kasatag sa mga pinayan. Na ilang mabalon ang kadaogan, mabalon nilang kasiguruhan, labaw sa tanan. Ikaw o Diyos mag-amping sa ilang mga pinabuhi. Nagi lamang sa imong buktong anak personal na mo ang luluras. Ang tanan magaynon. Amen o Amen. Atong oras ka naman kaigsunan video hapon na yun. Alas 3 na sa kahaponon, alas 3:19 na sa kahaponon. Inyong ubos kalagan, manamilit naman kaigsunan. Alang sa mga bulaton, sasamang katna, sasamang higayon, anyang katlawan, mag-uban-uban ta. Sa atong mga programa makaigsunan, ang imong pulong may lang paraan sa itong mga tilo kahayag sa akong alagyanan, makita ka na sa Salmo
119, versikulo 105. Wala lang takalay pa na kaisunan itong magparado na tayo bisita. Ang atong General Station Manager, Reverend King Ryan Makasaol, na atong kauban kahapon, alang sa pagkama sa FM Radio, diya sa Pasay, ang Negros Oriental. Sa ngalan sa labing alangdon nga Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong Station Manager, Reverend John Canilario, sa ngalan usap sa atong General Station Manager, Reverend King Ryan Makasaol, makaigsunan niya yung ubos nga lagat, ubos nga higala sa kahanginan, sa social media o sa FM Radio. Pastor Sape Candelario manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos o ang pag-ikambit sa balang Espiritu Santo makauban sa tanang mga balaan. Di ka ni Rosaha alas 3:20 sa kahaponon, niining mabugnaon nga panahon. Ang Ginoo mag-amping kanunay o titikan ta kanunay sa iya ang pagkamayo. Adlaw karon nga Huwebes, kitsa 12 na. Once again, happy birthday sa ato nga Papa Oswald, mga kaisunan, na tangkod niya nga adlaw nga natawhan nining mga adlaw. Nining mabugnawon nga panahon, ang Ginoo makapanalangin o magtugang pag mga katulugan nga maabot sa inyong kinabuhi. May hapon na itong tanan. Oh, God bless everyone, mga kaisunan.